Hello. Una sa tanan, napasalamat ko nga nabuhi ko nga ring kalibutan na. Ug labaw sa tanan, napasalamat ko nga na ako'y amahan nga mapalanggaon, masinabtanon o proud kay sa iyang mga anak o kusan ako ato. Napasalamat ko nga anak ko ni Papa John, John Dos. Despite sa ako mga pagpabadlong, pagsuwail, pagkabastos nga anak, naa siya nga kanang musabot o usahay grabe mo grabe na jud ko kabadlongon. Musita mo badlong siya, but still lagi kanang di man jud ko mapungan kay ngani jud ko no. Pasalamat jud ko nga iya jud gibuhatanan nga makakuan na pa siya nako. Kahatag na pa siya nako, importansya isip ko sa kaanak o labaw sa tanan napasalamat ko nga kanang proud siya nako og ako nakita. Napasalamat ko nga iya ko gidawat as kanang lagi bahir ko. So, yes, napasalamat ko nga kanang bisan pag unsa nga mga gusto nako nga butang or unsa gusto nako mitabo iya lang nga pong kanang tumanon or bisag dili tanan bisa iya gipaning kamot na iyang matuman na. So I am very much thankful jud sa mga kanang iyang mga gibuhat maayo sa ako o kanang pagsabot kana sa iyang pag hatag nako og kanang importansya isip ko sa kaanak. Dili siya basta-basta nga maingon nga kanang sayon lang siya nga makita lang siya sa uban na kay siya nga amahan kanang bisan pag naasay usahay nga kanang lagi tungod siguro sa katiguangon na. So kumasuko si Papa and ako kumasuko sa kuso masahay kay di jud mi magkasinabot ana and bisag ingana man jud love lang gapon jud nako si Papa. Amahan nako siya o love jud kay nako siya ana. So pangutanan ko sa favorite nako na hero nga kalibutan na si Papa. And kung kining ko is Superman. Kasi maorto. So maorto maingon na love yun ako sa Papa and proud ko na amahan ako siya.